Sa unang pagbasa, gihisgutan ang matang sa puasa nga naandan sa mga Hudiyo. Di sila mukaon, di sila maligo, dili manghilamos, ilang gubot-gubuton ilang buhok, magsulob silag sako, maglingkod og abo, magbutang og abo sa ilang ulo, aron nga tan-awon gid sila nga masulubon. Ila ng buhaton once a week. Kamo kapila man mo magpuasa? Why puasahay? Pag Miyerkules sa Badlis, ting puasa to siya. Ini karong Berni Santo, ting puasa. Kada Biyernes sa Kwaresma, abstinensya. Muna gisugo sa atong simbahan. Why puasahay? Pero posible sad nga sakto kay ang mga tinun-an ni Hesus wa man magpuasa, wa sila nagpuasa. Ngano man kay kuyog Manila si Hesus. Kung ang matud pa ni Hesus, kung ang pamanhonon kuyog pa sa mga dinapit, awa gyud na puasa, mangaon gyud na sila. Pero ini kawagtang nas pamanhonon, awa naman sa hikay na makuha na sad na, magpuasa na sad. Pasabot di ay mga igsoon, kung buhi ang Ginoo sa atong kasing-kasing o kinabuhi, wa gyud kasubo, way kasakit, way problema. Ilingiyay mong tupad. Ingna na karoy kasakit. Ingna kay kasakit ron. Og naaga ni pasabot, dili buhi ang Ginoo sa imong kasing-kasing, og sa imong hunahuna, og sa imong kaning kinabuhi. Matud pa ni Hesus diri sa Ginoo diri sa unang pagbasa, ingon siya, dili man na mao ang kanang inyong gibuhat nga puasa, di man na mo'y akong gikinahanglan. Ingon siya diri, ang puasa nga sama sa inyo dili makatabang aron dunggo ng inyong pagampo. Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang pagbugto sa mga gapos sa sala. Kanang sala bitaw mao ginay atong hunungon. Linyay mong tupad na daghan kag bugtuonon diha. Unsa maroy imong bugtuonon nga sala? Kanang imong pagkayaw-yawan, pagkalibakira, pagkabakakon, kanang imong pagka materialistic, wa na gani jud ka ni palit og slat karon kay imong yung itagana nang imong pagpa-colors buhok, pagpa-ribbons buhok, panumpay ang mga pilok, sumpaya ng mga kuko. Kuan man na sila, gitawag mga vanities. So pagbugto sa mga gapos sa sala, pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog. Basig daghan kay kag ginaog-daog karon. Pangutano nato ang mga politicians, wa ba sila gidaog-daog karon ang galingkod sa administrasyon? Wa ba gidaog-daog kanang sigihan nilag contempt, sigihan nilag impeach, inana ba? Sigihag kiha, gamay lang sipyat, kiha dayon, nya di ra ba ikihas korte adto ra gyud sa kongreso kanang ilang hiring-hiring diha nga mura sag maka-question sa taba. Sahay. Una, pang daog-daog man na, pang gipit, opresyon. Mao din ay puasa nga gustos Ginoong kuhaon. Di ba? Kamong mga ugangan, kusog kayo mong mudaog-daog sa inyong mga umagad. No, inyong mga in-laws, daog-daogon. Mga manager, kusog kayo mudaog-daog sa ilang mga staff. Mga employers, kusog kayo mudaog-daog sila mga employees, di tagaag bonus
Nya paninglan pa anang bayad sa PhilHealth o sa SSS o nya dili day i-remit. Apil pang St. Peter. Unsa man na daog-daog. Pang daog-daog. Mga landlords, ala siging pang daog-daog ana mga tenants, patrabaho og maayo, gamay ra kayog sweldo. Ang amo kapalit og branyong sakyanan paghuman sa ani, ang mga saop tungtungan pag-utang usahay. Ana. Unsa man na di na pang daog-daog. Man mo magtingog. Ambot ka nang dili pagpalit og slot, di ba ka pagdaog-daog sa naspari tingali, no? Pari ba, hapit na lang nangagisi ang ba og si baligyag slot. Wa gyud mo pa. Pila rago nang 500 ang SBF dag, 100 ang sa tingan to mo sa God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, 100 sa tong haligi parang Mama Mary, HPMM, 700 na tanan og palitan na nimo kada semana pwede ka mo palit wa jud kay 700 ya. Ilingay mo tupad na kay 700. Ina no. Na kay 700 ya. Palit dayon. Moingon sana imong tupad pagara-gara sana ba moingon sana. Gusto man ko kanang challenge ni Father, challenge. Unsa man say challenge nato aning tulo ka mga klase sa slot. 11,200. 8,000 challenge sa kantong SBF DAG nya 1,200 sa GHDP o 2,000 sa HPMM. 11,200 hay may imo ana challenge o regular. Regular ka 700 ra ka pero sus gahi agyon, pero ang mga sugarol kada adlaw nagsugal og labing minus 100 ngadto sa 200 pesos anang mga online nga sugal, mga sortres, mga loto kada adlaw. Siging pamasin anang mga yawanon kayong pamaagi. Mura magdili mo kasabot nga ang Ginoo nag-ingon man, "Way puasa basta kuyog ko ninyo." Nya kanus aman makuyog ang Ginoo nato kun atong sundon ang iyang mga pulong. Unsa may pulong sa Ginoo? Hatagi ang mga kabos. Mao ni dinhi. Bistihi ninyo ang mga hubo, pakana ang mga gigutom. Pasudla sa inyong balay or himuig balay ang mga way balay. Gibuhat ba ni nato dinhi? Nya nganong di mangyapon mo palit? Palit na. Ana di ba? Adto man mo mamasin anang naang para ra gyud sa kaugalingon, mao na ang resulta daghan tag problema, daghag kasakit, daghan ang atong mga kagubot karon sa kalibutan, labi na sa atong nasod, labi na gyud nga nagsingabot ning midterm election. Gubot kaayo tungod na kay ang atong mga buhat ba wa maigo sa Dios nung pamaagi. Muna dinhi sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, usa ka mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Pasabot kun maghinulsol lang kita, magbasol og magpaubos, siguro gyud nga ninduton sa Ginoo atong kinabuhi. Dili ta mosalig aning mga politicians, apil naming mga pari nga kami mao'y makapanindot sa kinabuhi nato kita mga Pilipinhon. Dili oy. Ang makapanindot sa atong kinabuhi mao ra gyud ang bridegroom, ang Ginoo mismo. Siya ra gyud makapanindot. Anha ka ng parlor para monindot imong naong? Dili. Inigawas nimo kusmod lang yapog naong imong bana iguli nimo. Magtan-aw sa imong bag-ong na parlor nga naong. Ngano man kay wa man kay mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. Di ba? Tugtog ra ba dayon? Oo na siya. Oo na kanindot unta ang ato mga politicians karon
Dili sila aning batasan, common man gud ang batasan sa mga politicians kana katang mo insist gyud sa ilang kunuhayng gisulti. Bisag sayop na ang ilang gisulti, bisag klaro na gyud kaayo nga naa sila'y sala, di gyud muangkon. Pabakak to the max. Unya ang kadto ra bang nihisgot sa ilang mga binuhatan nga ngilad, mao na noy ilang gukuron, mao ilang ipapriso, mao ilang i-contempt ug uban pa. Hunong nakataan no? So karon nanamoy napili ang mga kandidato sa pagka-senador, congressman, gobernador, mayor o mga board o konsehal, nanamoy na pilian. Nana, pag hinahinay na mong lista, ako naghinahinay na sa kog lista. Naaman tayo pilianan, duhara man aka-team atong pilianan, Team Marcos o Team Duterte. Ana, hain man ani nila ang matinud-anon, kanabang moangkon sa ilang sayop, unya mo koreksyon sa ilang sayop. Hain man ani naa ba sa Team Marcos o Team Duterte, o luos lag panalipod sa ilang sayop, unya ilang atakihon ang mga tao nga mitan-aw sa ilang sayop. Sama bitaw ana karong kuan, hinaut unta mapatin-aw na sa kumilik na ay lawyer nga ning ingon ning pahayag ba kay IT expert man siya, unya CPA lawyer pagyod, unya auditor pagyod siya sa mga IT system sa mga kompanya. Isip auditor, CPA na naman dahil mo specify anang mo audit sa IT system nagigamit sa kompanya. Ano bang mga kuan diya ba, mga code ana na naman dahil mo search ana nya ka mao ni siya nya iyang gitagaan o sa iyang opinion nga kining automated machine, counting machine nga gamiton sa kumilik kay bag-o man ni siya, dunay mga peligro nga mahak. Mo nang himo siya mga suggestions aron ang hacker sa mga IT karon systems dili unta makapenetrate aron ang election result dili ma-alter sa mga hacker nga gi-employed sa mga buangon nga mga politicians. Nasuko man noong kumilik, gikiha naman noon siya, gipriso naman ganit tingali to karon, gi-arrest naman tingali to. Ano bang ingon ana ba? Imbis nga maminaw, total, waman sa siya mo ingon nga kana ganing invalid na lang siya gi-suggest. Dili man dawaton ang suggestion, prisoho naman noon, ipa-disbar pag yun, ipa-invalidate pag yun ang iyang CPA license. Kanang magkaingon ta ba, nganong ana man, hain naman ang transparency, hain naman ang freedom of expression. Nya nasa ko'y nadunggan nga lawyer nga ning hisgot sad sa kaning mga palisiya sa about automated machine sa kumilik. Kinahanglan day kuno nga before gamiton 3 months before sa election kana di ay automated machine, kinahanglang dunay certification of third party nga expert. Unya i-publicize gina sa kumilik na kining atong machine certified na ni siya nga safety sa third party nga expert on ani nga maong system. Unya human kuno ang nag-certify nya ila na nang i-declare in public, i-seal dayon na ang code, unya taguan na didto sa safety bank sa central bank. Ingon ana ka delikado dahil na kay peligro man na i-alter. Nya nabatay na dungog karon nagi-declare na sa kumilik, basig wa lang ko kadungog. So 3 months before, so May man ang election, kanus aon ta na supposed to be i-declare 3 months man. Unsa naman taron? March, April, May, duha na lang. February unta. Ako gikas February hangtod karon wa man ko kibaw ana. So tungod aning maong pagkiha niya sa third party kaning atong usa sa mga botante o sa kandidato ni kiha ang kumilik,
na hinoy mga opinions nga nanggawas niya ako nakabati ko nga naagi di ay na sa palisiya sa kanang nasa kaning namtoy RERE nga gihisgutan, i-search lang yan na ninyo nga kanabang related ba sa paggamit sa kubilik aning ni ang automated machine nga nya do na pagid na laing requirement akong nadunggan kinahanglan proven nga kanang maong unit naka-serve na siya og at least duha kuno ka kanigining counting, automated counting. Proven na ba? Untested. Unya, brand new man wala, amot na, nanabaka ni siya Di naman tong Smartmatic, nawa naman to, karon bago ko. But, unsa nang ko, ana? Ana. Muna nga doon ay mga opinions nga nanggawas. Nindot unta, i-welcome ni siya, i-welcome, unya, mag-discuss, unya, i-explore, unsa ka tinuod ang imong gisulti, unya, in public, aron kitang mga butante ang uban ana wa pa gani mapasahan pag isgutom kay maglinya ako kadaghan naman ko ana nga wa ko kakaon kay to anak ka sa linya ug mogawas ka pulihan kag lain init pa ka istanan wa pa kay snacks unya sige kag butar dito hinuktok jud kag maayo shid ka ana unya ang resulta ihakra di ay pagkaluoy napayuban magbangka pag yun, mutabok pag yung isla, bawd-bawd pa usahay, mauwanan, mainitan, kay mubutar yun. Inya, ang resulta, ihakra. Kaluoy, no? Muna, i-explore yun. Inya, in public, i-declare gina siya. Kusog naman kaya itong social media karon mag-imbitar lang diha ang kumilik. O sige, mga media men, ari mo dire, social media influencer, diri mo, tanaw mo dire. Kay mauning atong gibuhat karon pagkaninduta unta. Naagid ba ang transparency? Magsuko-suko naman hinoon dayon. Pagkaluoy, hangtod kanus apa, muna mahinulsulon o mapaubsanon unta na kasing-kasing haron dili ta biyaan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra gyud makapanindot aning atong kinabuhi apan ga kinahanglan siya mapaubsanon o mahinulsulon na kasing-kasing. Matud pa ni Kristo, kung kuyog ko ninyo wa gi kasubo, way puasa, way problemang dili masulbad. Apan una kumukuyog ninyo, kinahanglang duna mo'y mapaubsanon, mahinulsulon, o mapasayloon na kasing-kasing, dili pagarbuhon, dili tigdaog-daog, o tiglutos sa mga kabus o mga timawa na katawhan.